Hala. Hindi pa rin 20 ko? Hindi. Ay, busy. Sige na. Artista ba yan? Hindi, tagtitigan mo kasi. Hala, bis. Sino yan? Sige na, tatlong try. Tok yan? Idol to, idol talaga to. Hala, okay. Sino yan? Sobrang ina-idol talaga siya ng lahat, tsaka dapat yung mga kabataan siya talaga yung tinataas na. Dito, hulaan nyo kung sino to. Si Robin. Hindi, pag-asa nga ng bayan eh. Kasa ng bayan. Sino siya? Action star. Hindi. Hindi doon list. TikToker. Hindi niya naabutan. Ay, hindi namin nabot. Panahon pa ata ng ano yan eh. Hindi, Matatanda na. sabihin ko na nga. Tapos na nga. O si Rizal. Ano ba yun? Sabi na eh, sasabihin Hindi na ko mo na ano eh. si Rizal eh. Ano ba Sasabihin yan? Kinsay uyuan ani. Kinsay mga ginikanan ani. Isa nagsakit akong ulo. Isa kang BP sa akong pangkugo. Diyos ko, Mary Light. Isa na namang sikat na YouTube influencer nga membro sa Capital BOTO. Sayang ang kagwapa. Day, bisan pa og wa na ka nakasapon ana day. Diyos ko day. Agay day, sakit kayo sa akong dugan day nga wa ka kailaan niya day. Pailaila ta ka, ha? Pailaila ta ka. Mao na siya si Jose Rizal, ha? Mao na nagtuli kang Hitler og sa imong uyuan. Joke lang. Uy, Ginoo ko, ngano man gyud day. Asa di ka na nga panahon na asa ka? Basi nag-CR ka unsa man gyud pasabta raw mi para makasabot man nig imo mi istoryahon day. Day bisan diri lang na siya kutob day, bisan ako'y patubag ana day or ako'y paansir ana day, bisan diri lang siyang agang day. Kailan ako ngano buhok pa lang niya day nga pinawib-wib ug kanang pinahapsay bitaw pinahapla murag tinilaan bitaw. Nuko makaila jud ta ana niya day. Agtang pa lang niya day. Ano wala ka kailan no nakaipasabta ko. Pero sa TikTok master kay kas TikTok. Anga kaso nga. Bigyan wala discourage sa imong uyab no. Wa ba ka na nagbasol imong uyab ipulihan niya tong isa ka tong gwapa gyapon. Ginoo ko. Ngano man ta mga kabataan karon. Ako na bisan memorize na ko ang BTS day ang mga K-pop or mga K-drama day. Kaila pa kung si Rizal day ba. Day Mary Light. Pasalamat jud ka nga dili ako si Rizal kay kung siguro ako gibakod na ko dito kung asa ko dito ba kay tukon ta ka. Palunta ka kay ngano wala ka kaila sa kuha. Nga nako sa kuan ako sa history, na ako sa social studies, na ako sa sibikat kultura syaro di pa ko nimo mailhan. Bayot. Kabataan pag-asa ng bayan unsa naman ning taon eh? Wa man kaila, Diyos ko Lord. Pag-ampo day, be.